Salamat sa anointing, sa pag-lead sa atong praise and worship. O salamat sa Ginoo ang pag-alagad sa Diyos. Wala ni siya paglunga. Wala yun. No retreat, no surrender. Ano man kaya, ang Bible ng ingon na wala daw nagkupot sa daro na kung magdaro siya, mulingi pa siya sa iyang likod. Nakabasa mo na sa Bible? Nana siya sa Bible. Ang pag-alagad sa Ginoo, sama ka sa naghawid sa daro na dili ka maglingi sa imong likod. Mani, ngani si God, miingon na to kang Lot na inigbiya ninyo sa Sodom o Gomora, dili ka mo lingi dito sa likod sa inyong gigi kanan. Naana siya. Huwag napagingon sa Biblia, he that endureth unto the end, the same shall be same. Kining pag-alagad sa Ginoo, bisan pag magka-usab-usab ang style sa kalibutan, ang atong perspective, ang atong objective sa pag-alagad, magapadayon kini siya. Ang pagdai, ang pagsimba, ang pagampo, ang pagsunod sa iyang kabubuton, mo na importante kaayo. Na minsahing nga, tunan ko sini siya og maayo, gigastusan ako ni pipila ka mga oras. Tingali, di kayo daghan ng mga adlaw. Tingali, tulog ka mga adlaw niya. Pagpamalandong ni ini, duwan ni siya ka-chapter. O nga ni, gusto ko ni siyang i-preach ugma sa buntag. Gusto ko ni i-preach ugma sa buntag. Pero sa ako nang giingon sa inyo, na ang Saturday, dili pwede nga basta-basahon lang ang pagwali sa Saturday. O ang pagwali sa Saturday, pari-pariyara sa Sunday morning. Muna nga, tagaan taniyo, dako nga pagtagan. So muni ang mga mensahe nga gihatag sa Diyos, sa inyong pastor, sa diya nga nagtuon o nagabasa sa Biblia. Di tamaglangan at tamablihan atong Biblia sa John chapter 15, verse 7. Anaw na ito ni. Kamusap mo magbasa John chapter 15, verse 7. Kay nagtuon ko nga dilit na mahutdan sa mensahe ni ini. Okay. Tanan mo ba sa ready? Go. Akong ganyo si Pastor Yui sa pagampo para sa mensahe. Butang sa verse 7, kay aron ato matagaan og dakong pagtagaan. If ye abide in me, and my words abide in you, si Jesus nagsultian niya, ye shall ask what you will, and it shall be done unto you. Dindot kayo ang promise, di ba? Dagkang gwapo kayo ni nga promise. Di ni mo ni mabailuan sa butang. Kaya ang saad ni Kristo, ye shall ask what you will
and it shall be done unto you. Natanaw na to. Ilukso na to sa verse. Wala pa ko magwali, ha? Verse 16. The same na chapter. Verse 16. You have not chosen me, but I have chosen you and ordained you that ye should go and bring forth fruit and that your fruit should remain. Tanawa ang katapang ang sunod, ha? That whatsoever ye shall ask of the Father in my name, he may give it to you. So, murag nak-notice ni mo na murag nasubli si Jesus na imo na notice. Nasubli, di ba? Pare-pareyag notas atong ibasa kaganina sa verse 7. Yeah, sa verse 16, nakita ni mo that whatsoever ye shall ask of the Father in my name, he may give it you. Now, tanaw na to pag yun sa Bible. Sa chapter 14, si Buglan Tagamay sa usaka chapter. Chapter 14, verse 13. Tanaw na to. Importante ka ini. Mura pag makita ni mo nga si Jesus Christ, dili ni teotiao, dili ni basta-basta ang iyang gipresentar ni ini. Para ni sa iyang mga katauhan. Para ni sa iyang mga followers, mga believers sama kanimo. And whatsoever he shall ask in my name, that will I do, that the Father may be glorified in the Son. Na-notice di ba? Na-notice pa niyo. So may pagkapupariya. Si Jesus Christ naging on. Naging siya, whatsoever ye shall ask in my name, that will I do, that the Father may be glorified in the Son. Katulo, abisis, gisgutan. Gikan sa John 14, bayon sa 15, si Jesus gid nagsulti, katulo, abisis, nga iya tanggi pasaligan, nga kung mangayo ta sa iyang amahan, pinagi iyang ngalan, iyang pagabuhat. May nang masayon sa kita nga dunay tulo ka klase sa tubag sa Diyos. Di man gyud na pwede nga mabakak. Dili gyud na pwede nga mabakak na siya. Gisubli-subli pagsulti. Kinanglan makonvinsir kaniini. Kay katulo ka bisis gipadayag gyud ni Kristo gikan siyang baba. Nga nag-ingon siya, whatsoever ye shall ask in my name, that will I do. Dili na siya rejection, dili na siya nga gideny na ay denial, kundili dunay kasiguruan nga kung mag-ampo ta, may tabo, may imo nga madawatan imo ang tubag sa imong pagpangayo. O galing lang kay doon na po itulo ka klase sa tubag. Na itubag nga yes. Na itubag nga yes. Muna nga, dagantag pag-ampo nga na ay yes. Tubag na siya. Nagpasalig ang maong bersikulo nga ang Diyos mo tubag. Iyang buhaton. Ang iyang buhaton mao ang pagtubag sa nangayo. Kita ang gapangayo, siya ang buhatag og tubag. Timanin na ninyo. Dili kita ang gatubag sa atong gipangayo. Dili ra kita ngay kita ra magunay-unay og tubag-tubag sa atong gipangayo. Kita maoy mangayo
og siya mao'y motubal. O kana mo'y tinuod nga pagkasulat sa Biblia. O galing lang kay doon na po'y tulo ka klase sa tubag. Na itubag nga, yes. Pag maingon gani ang Diyos o yes, dili na siya no. Imanin na ninyo. Pag ang tubag sa Diyos, yes, bisan pag bilyon katao mo ingon nga no, dili na pwede mababagan ang tubag sa Diyos sa nangayo sa iya kay ang iyang tubag, yes. Ang ikaduwa pang tubag, kay katulog i-presenter ka na eh. Sige kong tuon, so akong gibasa og mayo ang Bible, gikris-kiris ko ning mayo, gitadlas-tadlas ko ning mga verses diri. Sa chapter 14, sa chapter 15, gitadlas-tadlas ko ning basa. Giukay-ukay ko nagmaayo, uban sa tabang sa lamdag sa Holy Spirit, na masabta na itong mayong versikulo, aron nga dili kita malawlaw ang atong pagtuo ba may tungod sa power sa pagampo. Natoy na po ito bag nga no. Maguna-una ang ganangayo nga wala siya tubaga. Kay wala may gapangayo nga gusto sa tubag nga no. Wala. Ako, kamong tanan, kitang tanan, dili ta gusto sa tubag nga no. Kaya ang ato yung gusto, yes. Sama ba sa mga anak nga gapangayo nga to sa kinikanan, nga ang kinikanan may yun nga no, nga usahay muhilak pang anak, labi na gagmayng bata nga di makasabot. Dagang nangayo sa ilang mga kinikanan nga wala tubaga sa yes, unya gino, gidumtan sa anak ang ilang mga kinikanan. Kaya wala makasabot ang anak, ngano nga ang tubag sa ginikanan sa ilang pagpangayo sa anak, nganong dili man yes. Ang atong Diyos ng gamanan, dili tanan ang iyang tubag yes. Kundili no. Nagtubag ba ang Diyos? Nagtubag. I will do. It shall be done unto you. Buhaton sa Diyos ang pagtubang. Muna nga, mag-ampo ganita, o niya, kung mag-ampo ta, kitabangan na natong ampo, grabe ng inampo ay, saktan pas puasa, saktan pas pagbilar, grabe ng inampo ay, o niya, ang tubag ramande ay, no. Sakit na dawaton sa atong kasing-kasing. Pero, maugin na siya ang right answer para sa imong priya. Ang ikatulong at ubag, mauni, wait. Munang ayaw pag-una-una. Kaya kung mag-ampu ka, mag-una-una ka sa tubag, dili na siya maayo. Muna kung mag-ampu ka, kung wak pa ni mo makita ang yes nga tubag, unya, wala po ni mo mababatsyagi nga no ang tubag, naa nag-iusa ni Ana, kung dili mo ang wait, magulat ka. Munang isiguro na kung mag-ampo ta, kay balo ka ni ining bahina. Now, tanaw na to ang context ni ini. Tuluman to ka class, tuluman to ka verses akong gihatag sa inyo. Nga, ye shall ask anything nga imong pangayoon. Akong buhaton, unaon sa nato ning usa. Kung dili nato ni ma human karon, now, atong human nun tingali sa pipila nato ka mga meeting.
Kaya importante ni kaya. Okay? Now, tanawa. Nindot kayo pa nun ang Bible, di ba? Nindot ang Bible. Mo na nga dapat ang Bible, pag iwali ni mo siya, dadun gini mo ang imong una-una sa pagtutok, pag-ayos sa iyang pulong. Kay kung ang imo ganing una-una pagtuo, napundar sa pulong sa Diyos, mo na'y ligon kaayo nga klase. Mo na'y pagtuo nga tunay na naagid sa Word. Dili ko baliw magwali nga magwali kung usa ka bersikulo o niya, rak-rak na mas ginhawa o niya, bisan pag-unsa ka inasasan nga pagwali, basta gani rak-rak tamans ginawa ang magwawali, wala na mag-preach sa Word of God, nag-preach na sa iyang Word. Timanin na ninyo. Ang magwawali gani mag-preach o mensahe, sermon, walay mga verses nga iyang gipresental, pulos lang miabot siyang utok, bisan pag inasasan nga pulong, naapay mga bulak sa kilid, naapay mga tsupilit sa kilid. Kana nga preaching, dili na siya strong. Dili na siya powerful nga preaching. Kay pag humani mo glakaw, pagkasunod adlaw, malimta na nani mo. Muna'y tinuod, malimta na nani mo siya. Pagpulong sa Diyos gani, mo imo tagaan o dakong pagtagad, mamatay ka na lang, di ikakalimot. Di na nimo malimtan. Nauna na to pagtuon ang dini sa John chapter 14, verse 13. Butang sa 13. And whatsoever ye shall ask in my name, that will I do, that the Father may be glorified in the Son. Isiguro nga kung mangayo ka na kay pangayoon sa Diyos nga amahan, isiguro nga ang imong gagamiton mao ang ngalan sa anak. Dili akong gayon na anak, Bible mo igsulti. Whatsoever ye shall ask in my name, mangayo ka nga to sa amahan, gamit iyang ngalan, that will I do, siya'y nagingon, that will I do, that the Father may be glorified in the Son. Niya. Mangayo gani ka o something ngadto sa Diyos. Be sure. E siguro lang nga magdala o glory sa anak. Ayaw gayon pagpangayo sa Dios nga kanang dili mughatag o glory kang Christ. Timan igna siya. Usbon ko, kay importante ni kayo. Mga tangayo, rabagi kita kayo. Grabe rabagi kita mangayo. Ang akong ihatag sa inyo, dugang nga pagtulunan, nga kung tuna tay pangayoon sa Dios nga amahan, gamiti ang iyang ngalan ni Jesus, og isiguro nga makahatag ni og glory sa iyang ngalan. Muna usang ay bikil, usang ay nga tong pag-ampo kay dili man mo hatag og glory sa iyang ngalan. Ayaw pagpangayo, bisag unsang butanga, bisag unsay imong pangayoon, nga dili ka makasiguro, nga dili makahimaya sa iyang ngalan. Imo ba kong nasabtan? Imo ba kong nasabtan? Ayaw pangayo. Kung dili ni magdalag himaya sa iyang ngalan. Sa ato pa, kung magampo ka ignaani, Lord, tunuan ta ka, Lord, na ako'y pangayoon sa imo. Mauni ang akong pangayoon sa imo, unsa man
mahimaya ba kani ini? Kon ang tubag mo abot sa akong kinabuhi, ang imo bangalan mahimaya. Pag mahimaya, Lord, thank you. Ihatag sa ako. Pero pag dili gani mahimaya imong ngalan, please, di ko interesado. Ngayon ang Ginoo, correct ka dyan. Umauna siya ang prinsipyo nga gusto ko ni mong masabtan. Nga kung mangayo mo na amoy pangayoon, isiguro gyud na mahimaya ang iyang anak. Basin bayaog, naay miabot sa imo, ikaw ray nalipay, pero siya wa malipay. Holy Spirit, salamat kayo. Usbon ko pagsulti. Pansin ba ya? Nga naay may abot sa imong kinabuhi, grabe ni mong kalipay, naghunahuna ka nga ang Diyos, nagtubag sa imong pag-ampo, kay maumani ang atong pag-ampo, kunya naay may abot sa imong kinabuhi, pero anda kong puntana. Nalipay ka si Ana. Murag wala na eh. Walang murag, wala ka amin. Nalipay ba si Ana? Isiguro na malipay siya. Kung pananglitan wala siya malipay, dili magdala o gihimaya siya ngalan o niya miabot sa imo. Miabot na sa imo, imo rin ang diskarte. Ikaw ra mo ay nagtubag sa imong gipangayo. Ikaw ay nangayo sa Diyos, pero ang Diyos wala matubag. Ikaw ra mo ay nagmugna og tubag sa imong gipangayo. Ngano man, kay kung mangayo ta, be sure na magdala og glory sa Diyos. Dili lagi ko balo magwali pag walay bersikulo. Sultian tayo gana. Dili lagi ko balo magwali kung walay bersikulo. Kanunay pod kong musulti o unsay ihatag sa Diyos nga mensahe, insight ni anang mga bersikulo nga gaihatag sa Diyos. Ang nalipay sa wali mo, pagpagkukusog. And whatsoever he shall ask in my name, that will I do, that the Father may be glorified in the Son. Mahimaya ang amahan pinaagi sa iyang anak. Mahimaya ang anak pinaagi sa iyang amahan. Ana ra man na siya. Pag mahimaya ang anak, mahimaya ang amahan. Pag mahimaya ang amahan, mahimaya ang anak. Mabit hinungdan nga, tungod kay si Jesus, kanunay niyang i-glorify ang Father. Mao nga ang Father rito sa langit, nakasinggit sa pag-ingon, "This is my beloved Son. In home, I am well pleased." Abin niyo kausara ang Diyos nga mahan, misinggit na na. Abin niyo kausara. Kasi ang inyong naunaan, katurang panahon sa pagbautismo ni Jesus. Bisan katong panahon sa transfiguration, nakasinggit yapon ang amahan, "This is my beloved Son. In home, I am well pleased." Basig nagunguna ka nga kausara masulti. Kaya kung maura ni imong nasabtan nga kausara ang Diyos masulti, anang nga statement, minus kasa, di kay kahimasa pagbasa sa Bible. Di kahimasa sa Biblia. Nasulti ka na ni Jesus dito sa bautismo sa tubig o ang ikaduha dito sa transfiguration. Kung nai ikatulo, sulti ko ninyo.
kung na ikatulo. Basta kay muna akong gisulti sa inyo. Tanaw na to. Di man gud pwede nga magtuon gani ka sa mga Bible, sa mga verses sa Bible. Muabanti ka panlitan na ibersikulo, butanta bersikulo 13. Kana muabanti ka paingon sa 20. Musibog ka paingon sa verse 7 to 13 to 20. Kung mahimo gani tibuok nga chapter aron masabtan nimo kun unsa gi context ni ana. Mao nang pagtuon sa Biblia. Kay kun dili gani imo gani yung tagsa ng kabersikulo, tagsa kabersikulo, ang dating ana segmented Bible study. Kutok-kutlo, mauna siya ang gabuhaton sa mga kanabitaong mga kulto ng mga relihiyon, kanang mahilig og debate, kutlo-kutlo, pagkutlo-bang, dili na mao pagbasa ang pagtuon sa Bible. Ang inyong pastor, kung magwali, dili ingon ana. Pagwali, gatanaon ang context na ana. Gatanaon ang context. Muna, sibo, kung may mo gani, huruta pagbasa ang tulok at chapter, panlitan chapter 13, adto ka sa chapter 12, basaha. Adto ka sa chapter 14, basaha. So, manutis ni mo nga, kang uban din ay wala na ni, wala ni ni makakunik ang nga versikulo. Kaya niya din ni, wala na makakunik. Muna ang pagtuon sa Bible. Muna makaingon ko sa inyo nga ang DHLC, dili gid pwede makulto. Di gid pwede nga maghawid ta sa mga pagtulunan nga hiwi. Ngano man, ang atong preaching, gikuha ginato sa Bible o atong gikuha ang context. Unsay nakal, nakadikit ni ini nga mga pagtulunan atong gayatag sa Diyos sa ato. Muna nga inyong gugma, mas dako inyong gugma sa Bible kaysa inyong pastor o maunay maayo. Dili maayo nang ang inyong gugma, dako kayong gugma ninyo sa pastor, unya sa iyang pulong dili maayo. O minus, dili na sa maayo. Ang ato din eh, nakakwanbiya mo sa atong logo, DHLC, loves, sa to? Loves God, love the Bible, and the people. Di ba? Maraming inana, di ba? Love God, love the people, oh, love Jesus. Love Jesus, kalimot na minong ko eh. Love Jesus, love the Bible, love Jesus, love the Bible, and the people. Oh, nara. Divine Healing Life Changing Church, love Jesus, the Bible, and the people. Wala na gani, may skuti yung pastor. Dili ta interesado. Ang pag-respect sa pastor, okay na na. Okay na na. Na ang membro mo ilang, he is my pastor. The one who is preaching is my pastor. I will respect my pastor. Pero ang ato din eh, love Jesus, the Bible, and the people. Natanaw na ito, kadyo. Ako, mubi na yung nakakuan lagi kay, dagang kay gaabot sa utok sa inyong pastor ba? Na, pag-abot na na, usultihan ta mo, bisan ako gaka-amaze ko eh. Kapila na nakubasa ang mga chapters Bible. Kada basa ko, na ay mga mensahe nga gayatang, nabisan ako gani. Muna makaingon gi ko, kumbinsido gi ko nga gipili ko sa Dios, gitawag ko sa Dios nga iyang magwawali siyang pulong. Naibalo mo gano? Kaya ang mga mensahe nga gayatang, bisan ako gakakurat ako.
musibog 13 man na. Di ba? Atong sugdon sa verse 11. Tanaw na to sa verse 11. Paingon din ta sa 13. Paingon ta sa 14 na yun. 11 to 14. Believe me that I am in the Father. Kinilabi ang tubag sa atong prayer ba kay naa si Father o naa si Jesus, naa si Son. Wala si Mother, ha? Wala si Mother. Kaya ang ubang mga reliyon, na si Father o napot si Mother. Si God the Mother o si God the Father o si God the Son. Ang Bible ang magsulti ni Ana. Believe me, ingon si Jesus, believe me that I am in the Father. Kinanglan mo tuo ka nga si Jesus doon na say intimate relationship with His Father. Kinahanglan yun nga ikaw o ako na atay intimacy with God. Nga ikaw na sa Diyos, ang Diyos na sa imo. Maunang statement ni Jesus, dili kay kanara, basahan yung Bible sa Gospel. Daghan imong mabasa nga naingon si Jesus, I am in my Father and my Father is in me. Ako o ang akong Father mupuyo sa sulod sa inyong kasing-kasing. Nakabasa mo na? Wala, nakabasa mo? Wala. Dinis atong heart, naadya ang tulo. Si God the Father, si God the Son, si God the Holy Spirit. Ngayon ang Biblia, don't you know that the temple, that you are the temple of God, your body is the temple of God, and the Spirit dwells in you. Mabasahan po sa Biblia, ako o ang akong amahan, mupuyo kami, kanang word niya kami, dili na singular, mupuyo kami, ako o ang akong amahan, mupuyo kami sa inyong kasing-kasing. Nakabasa mo na wala? Nakabasa mo na wala? Kinsang nakabasa, patasang kamot. Kinsang wala makabasa, wakabalo ni ini. Kaya ako kang basahan. Pangitaon ko gini karon. Kaya aron ma-prove ko sa imo. Kinanglan nga kung gusto ka nga ang imong pag-ampo tubagon sa Diyos, na itubag, kinanglan mo tuo ka kang Kristo o sa iyang amahan nga ang iyang amahan na kang Kristo o si Kristo na sa iyang amahan o tanawa, believe me for the very works' sake. Tanan mo ingon, works' sake. Unsa man ka ang trabaho ni Jesus sa dinipas sa kalibutan? Nanahi? Bisag si Jesus, ang iyang amahan nga earthly, panday. Pero si Jesus Christ, dili panday. Si Jesus Christ, Savior. O ang trabaho ni Jesus, to preach. To preach the word of His Father. Muwali. Tanawa gani ang gospel. Muna inungdan nga, di na ako gatanaw na akong edad. Gatanaw na ako sa Biblia kung unsa ang trabaho ni Jesus. Si Jesus Christ, ang iyang trabaho mao ang pagwali sa Word of God o kinahanglan yun nga iyang buhaton. Mga dunay panahon nga si Jesus Christ ni Anining Dapita na nay daghang mga tao nandool. Muingon din si Jesus, Tana, muadto ta dito sa Pikas lungsod. Kinahanglan yun ko magwali dito
kay mauni ang akong trabaho. Ako ning buhaton. Kabasa mo na wala? Kabasa mo na wala? Pero gusto ninyo itong basahon? Gusto ninyo itong basahon? Mark chapter 1 verse 38. And he said unto them, let us go into the next towns that I may preach there also. For therefore came I forth. Dana? Ang trabaho ni Jesus Christ wala sa interes sa diamond sa Afrika. Wala sa interes sa pulawan na naas kabukiran. Dili na mo'y trabaho ni Jesus. Dili siya treasure hunter. Yes, treasure hunter siya. Kaya naay treasure nga labaw pa sa diamond o pulawan. Si Jesus Christ, treasure hunter sa atong kalag. Kaya ang atong espiritu, mas labaw pa kabililhon sa tanang bili sa tibuok kalibutan. Mo nga nagagamit siya sumbingay, nga nag-ingon, nga dunay usa ka tao, nga nakita niya ang maong treasure sa usa ka lugar, iyang gi paligya ang iyang kabtangan o gipalit ang maunga gidihar niya. Munay sakto nga hubad ana. Gidihar niya ang iyang kabtangan aron mapalit lang ang maong yuta kay tuad didto ang treasure. Kung imong basahon ang Bible niya na ang meaning ana, ang mga tao kita mo'y treasure. Unsa tong term gigamit ako? Gidihar ni Jesus ang kanindot sa gingharian sa langit. Pagkagwapo kay sa langit, gidihar niya para lang muanis kalibutan. Kay niya dinis kalibutan ang treasure. Ikaw mo ang treasure. Mauna nga iya kining gipalit. Munang mabasahan ni mo sa Biblia nga ang atong kaluwasan, gipalit kita pinaagi sa dugo ni Kristo. Imo akong nasabtan? Imo ba akong nasabtan? Mauna siya. Ang trabaho ni Jesus Christ mao ang pag-preach. Mao nga kung gusto ka nga ang atong amahan nga langit nun, mahimaya, tubagun sa amahan, tubagun sa anak, ang atong gipangayo, kinanglan mo tuo ka, unsay imong tuuhan, nga si Kristo ang amahan. Doon na sila intimate relationship with each other. Ayaw kuha ang amahan, ayaw kuha ang anak. Kay daghang mga reliyon karon nga wala na amahan, kay gipabili ng anak, wala na po'y anak, naana po'y naaray amahan. Tanaw ng ubang mga reliyon, di sila gatuo kan Jesus, pero gatuo sila sa God the Father. Ang uban pod, di mo tuo sa Father, dito ra sa anak, munang gitawag og only Jesus. Pero kung imong tanawon pag-ayaw ang Bible, dili ingon anak. Mauna siya ang mga pagtulunan, doktrina sa reliyon, pero ang Bible wa magsulti ana. Ang gisulti sa Bible, nag-appear ang tulo. Muna ang gisultihan ta mo, kung doon na may reliyon, karon, pundok, nga nagtudlo sa saktong pagtulunan ng Divine Healing Life Changing Church. Sultihan ta mo, ana. Mingon si Jesus, let us go into the next towns that I may preach there also, for therefore came I forth. Naunya, unsa may imong makuha ang pagtulunan ni Nana? Unsa may gingon ni Pablo, follow me as I followed Christ. Unsa may gibuhat ni Paul sa iyang pagsunod ng Jesus?
si Jesus si gigwali, panahon po ni Pablo, si Pablo si gigwali. Unsay gitudlo ni Pablo sa mga sunod ng mga followers? Follow me as I follow Christ. Unsay gitudlo ni Pablo? Preach the word instant of season or out of season. You see? Masayop na imong pastor nga itulod yun ka aron magwali, aron mag-invite, aron mag-share, aron magkanta, basahan imong Bible ang mga tao. Makatagbo kag mga tao diya sa mall kung pag naa kay panahon sa pag-ampo, ampo siya, ampu siya. Pagbasa sa Bible, bahalag di ang Holy Spirit na mo pasabot na sa iya. Na ipanahon mo ato kas balay sa imong friend, imo siyang walihan. Sayop ba di ay kung ako nang buhaton sa inyo, nga ipusta mo aron nga mabuhat ninyo ang buhaton sa Ginoo? Tubaga ko ninyo. Mura mo gatudluan ba nga sa maniniya? Ba mangita pugsang yun nga magwali? Pugsong yun nga mahimong soul winner? Huwag ka ba ka basa sa Bible nga gagitudluan ta ni Jesus nga kinahanglan nga kita kung mahimog di ta basa-basta yun nga mga soul winner? Gusto mo nga kung basahon? Gusto nyo? Ignakun ako, gusto ko, Pastor. Kung anong mingaw man yung sinuntian ninyo, anong mingaw man, bibuha po na ninyo, bibuha. So, gusto ba ninyo nga kung basahon? Muna akong gatunan karon nga, akong gatunan ako karon akong tingog nga di kay ko magsingita kay muraga kakuratan mo. Muna akong gakuan nga medyo, alam mo may ba, alam mo may. Pero di na bagi ko baluan eh. Kaya ganaan ko, wah, hallelujah! Ganaan mo ko, anak. Pero nakabantay na sabi ko, nga sige, kukwali, gising kita. Kung natisningan lang ko, kung makabalo pa ko, aning medyo alam mo may. Kaya lahi man kung aning alam mo may, kaya bisag medyo bugatra, pero hagkap dawaton. Kinsay gusto, anga, pero may kumagwala, ingon na alam mo may. Patas ka mo katong gusto ko nga magwalik ko nga alam mo may permi. Kay mag-alam mo may ko permi. Considering gusto ko nga gusto nyo nga magwalik ko nga siningitay. So ato na lang emerge, siningitay, alam mo may. So balance, siningitay, alam mo may. Okay? Tanaw na to kung wala ba tatudlui sa pagka-agresibo. Dagan kay mga tao karon agresibo sa sex. Basta sex, agresibo. Ug naaraban na din daghan sa DHLC. Kay kanin pagka-agresibo ni Muniana, muna may timailan nga you are still young. You are still dasig. Mura maglain ninyo. Nakarantanaw na to. Akong style karon medyo alam mo may lang sa karon na alam mo may. Kaya akong tanaw. Alam mo may. Okay? Kaya ako rin notice karon mura happy mo ba? Kanahan mo. Kiningawali. Kanahan ko ano ba? Kanahan ko ano yung style ni. Pero kamo man po'y nag-ingon nga, Pastor, kwan lang, ng nalay kombinasyon, mix lang. Okay. So, ato nang tanaw. Sa Luke chapter 14, verse 23, kinanglan agresibo ka, aggressive ka nga soul winner. Dili kay aggressive lang ka sa sex. Aggressive ka sa soul winning. And the Lord said unto the servant, go out into the highways and hedges and compel them to come in
that my house may be filled. Tanaw ko na sa Bible ni Isaiah. Kay tanaw na ko ang binisek. Ang akong pagsabot rabas kumpil, ingon ini ni. Dali ko na diriyang bi. Dali na. Kaliyo. Dali na. Ako ipasabot ang kumpil. O dili, kay ako day mo yung anak sa imo. Dito ka nak, dito ka. Naakarugar dito sa highways o sa hedges. Ako mo ang suluiner. Ikaw ang akong gaiwin. Ang akong pagsabot sa word niya kumpil, mauni. Ang word nga kampil, mauni siya ang meaning anak. Kauitan ko ang liog, morgar to siya ang temple, mauni ang tigumanan kana diya. Niani siya sa highways o sa hedges. Ang word nga kampil, gana. Mukisikisi siya, mukisikisi. Dili pwede magkisikisi kay gikumpil. Guyuron gid nako siya aron dadun sa templo, ang purpose aron ang templo mapuno. So wala day masayop ang pastor pagwali nga kinahanglan ta dinhi first service, second service, third service perme puno. Kay mao nay gusto sa Dios nga mapuno. Pero dili mapuno kung dili ka agresibo nga suluiner. Yan sa pagbaat, yan sa sabinese nakbe, yan sa pagsultebe, gaya binise mo ng imo. Kadalanan o kasuukan, isa. Usahay kay di araman ta sa atong balay maglukluk ka. Di araman sa atong opisina maglukluk ka. Namuna lagi ng problema lagi, kay mo naman day na ang application. Di arata sa atong balay maglukluka. Di arata sa atong opisina maglukluka. Di arata sa atong tindahan maglukluka. Di arata sa atong kusina maglukluka. Sige lang tagluto, luto. Mo pagani makalutos pa mao, luto na sab. Sige lang luto, antun-antun mamatay, sige lang luto. So wala gyud makaadto dito sa mga kasuok-suokan. Beba sa anak, beba sa anak. Busa ang agalon miingon sa sulugoon. Lakaw ngadto sa kadalanan o sa kasuukan nga gawas sa lungsod o panhia ang mga tao aron mapuno ang akong balay. Kanang panhia, mabaw kayo ang paghubad niya ng kumpel. Kaya ang word nga kumpel, pugson. Pugson yun mo siya. Muna nga ngayong pastor, galing lang kay Gasingita lang. Rinanglan mo ang tumulito! Ayaw mo pag tinapulan! Murang sakit lagi. Kay gisinghag pa, giingnan pa yun, ayaw pag tinapulan. So, murang sakit siya ba? Pero, mauna sakto. Mauna siya sakto. Ang inyong pastor, sa ako nang iyon sa inyo, wala ko magtinapulan. Gaunawon ko ang trabaho sa Dios kaysa akong comfort. Wa ko kusukan makakita sa dagway ni Manny Pacquiao. Bisag tuod og dili ko gabutar kang Manny Pacquiao, pero nahigugma ko kang Pacquiao. Kay anak na siya sa Dios, believe ko sa iya. Wa na ilabot niya ng eleksyon. Pero sa iyang persona, ganahan ko sa iya. Gusto ko makakita. Kay personal, wa ko makakita. Naunsaon man, kay pag-animan niya din eh, naaman tayo buluwaton. Rungan, ipalabiro ka lang, nakaw dito, nga mong tanaw sa indagway. O niya, ang buluwaton sa pagwali, dili na lang rungan ako buhaton. Tagai o espesyal nga pagtagad ang trabaho. Tanawa gani, tanawa. Sa wala pa si Jesus Christ mubalik sa amahan, masi ang iingon. Go and preach the gospel to the whole
world. Go and preach. Abi ninyo kang pastor ay gisugo? Kita tanan gisugo pag preach. Ikaw gako soul winner. Dili kita mga expectator. Dili kita mga sito ka na? Mga observer. Kundili kita mga participants sa maungkuman. Go and preach. Mga na pag-ingon ni Jesus, mayon si Jesus, tana, muadto ta sa pikas nga balangay, lungsod, kay kinahanglan magwali ko dito, kay mauna ang inungdan nganong ako gipadala, gikan sa itaas, paingon sa kalibutan, aron magwali. Tanawa ang tagna o ang gitagna, nag-uban. Holy Spirit, salamat ha. Salamat, Holy Spirit. Salamat kayo. Doon ay gitagna. Ang gitagna, mauni. Doon ay prophecy, ha? Mauni ang prophecy. The Spirit of the Lord is upon me. And He has anointed me to preach the gospel to the poor. Kanang naa, gitagna na sa propeta dito sa Old Testament. Ang tagna o ang gitagna, nag-uban. Paghawid karon ni Jesus sa prophecy, gusto niya akong masahon o dili na? Mura magdiga paningog, gusto ba ninyo nga akong masahon o dili na? Pag-ingon ko karon, thank you Holy Spirit, hananawi, bisag tanawa nga akong Bible. Tanawa akong Bible, huwag na ba na? Basta mo, ana gani ko, Holy Spirit, thank you kayo. Naigihatag ang Diyos ni ana. Problema ni karon, huwag di na ko makitaan. Chapter 4, verse 18. Tanawa, chapter 4, verse 18. Luke chapter 4 verse 18. Basahin niyo. Itagna ni propeta Isaias. Isaias, basing na sa'yo po ko. Asa na napit sa libro sa Isaiah? Isaiah 61, 1 and 2. Tanawa, Isaiah 61, 1 and 2. Prophecy ni siya. The Spirit of the Lord is upon me because the Lord hath anointed me to preach good tidings unto the meek. He hath sent me to bind up the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and the opening of the prison to them that are bound. Mauna ang tagna ni propeta. Pag-abot ni Jesus, ang prophecy o ang gitagna nag-abot. Pareha ba sa istorya nga ang kasili o ang luwag nag-abot dito sa kalha. Ang kasili nga tuwas buk sa tubig, ang kalha nga nas kusina, nag-abot dito sa kalha. Si Jesus Christ, pagsulod niya sa templo, gitunol sa iya ang prophecy nga giprophesy ni Isaias, gibasa ni Jesus og ang pagbasa niya nagpunta riya sa iyang kaugalingon. Kay si Jesus kana mao na nga ang tanang magwali, mo adaptar ni ana nga principle nga sa di pa ka magwali sa gospel na ay anointing. To proclaim the acceptable year of the Lord. Balik na sa Luke chapter 4 verse 18. Anawa gani. The Spirit of the Lord is upon me because He hath anointed me. Tanawa ang giprophesy, mauna si Jesus. Ang tagna, moto yung gibasa. Pilakal-pilakat Ginoo ko, unsang kadugayon, gikan kang Isaias. Ang tagna, na-fulfill. Nga naman kay ang gitagna,
maunay nagbasa sa tagna. Ang gitagna maunay nagbasa sa tagna. Muna nga makita ni mo unsa ka importante nga mag-share ta sa Word of God, mao nga importante nga kanunay gyud ta nga magsalig sa anointing. Mao nga si Jesus Christ gitawag og the anointed one. Christ the anointed one. Kay si Christ preacher, mao ang kinanglan magsalig naa ang anointing. Mao na nga ang mga preacher karon dili pwede magsalig sa ilang abilidad. Not by might nor by power, but by my spirit, says the Lord. Nasayop dayon yung pastor, nga ipus mo. Tisingan ko na ko nga magsugo ko sa inyo, nga akong alamumay nga istorya. Sige na mo. Sige na, pangimbitar na mo. Makatagbo mo friend, inyong amigo, classmate. Uy, uy, Antonio, kamusta? Kamulibagin mo pa? Uy, kung salamat sa Ginoo kay nakita ta, pwede ba ko makaampo sa imo? Kay gusto ko magampo sa imo? Di man na pwede mo, uti ko, di man na siya mo, anak ay ampo, good. Sa sige, good. Bisag diya sa taliwala sa mall. Ong sultian ta mo, ako nang gibuhat. Ako nang gibuhat. Pwede ko magwali diya sa traffic light. Pwede ko magampo diya sa bisag asang dapita. Mauna tong trabaho. Kumpil. Tanaw ko noon sa meaning sa kumpil sin dit sinareve. Tanaw ko noon sa word niya kumpil. Tanaw daw. Kaya nga ko anang pagsabot sa kumpil, imog yung pugsun, kauitan, ginimog, gansuhan. Tanaw ko noon sa word niya kumpil. Muna akong pagsabot sa kumpil. Unsa-unsa? To drive? To drive urge forcefully. Man na lang ang duwa ka oras ng inistoryahan ay wala yung gospel na itabo. Kunya, pulos na lang istorya sa mga kinabuhi sa mga tao. Dili bang atong dating Marites? Marites, kikita ni Ana. Sa'yo lang kausa ka oras ng inistoryahan ay pulos, pulos ng istoryahan, kinabuhi sa mga tao. Huwag ganin na iskuti ang pulong sa Diyos na makapadasing. Dili ang dating, dili ka soul winner, dili ka preacher, Marites. Muna nga, Ginoo ko, sabun na ito na ito style, magtigom nga ni kita. Ang atong istoryahon, pulong sa Diyos. Nae mga Marites din eh, naapoy singer diri. Unsa ba tong gikanta diri sa pikas o sa tunga kanta? Muna magtigom gani kita, atong ayon kay say. Gilisod ako pagkuan kay mga mahal ta mga ugamo kayo. Kantan rin. Kung ako ni Pasagdan, magkantaha, magiging hangtod matapos ang kalibutan. Di akong ingnan nga, ilistin na sa kanan yung kanta, kanan, thank you Lord na. Eh, shh, thank you Lord. No, abinay mo og si Giging og, kaya ako man yung pagumangkon. Mas dali rin bang mabikil ang imong paryente? Bantayin ninyo ni mas kuyaw ang paryente, dali nang mabikil kaysa mga dili ni mo paryente. Kulbaan kay ko, pero ang ako manggod mauni, gigugma ko manggod ang Diyos kaysa akong pagumangkon. Mo ako siyang gipahunong. Pero usahay, gahit kaya pag ulo.
kay inunsa naman na ka. Lord, nagsaad ra bagay ko nga alam mo may ang akong wali. Unsa na may niniya, oi? You know, mo bitaw gina abi nimo kan si ang pastor ang kinabuhi sa pastor dili gid sayon ba? Ang kinabuhi dili sayon. Kay sundon man nimo ang Dios. Kay pwede man ko nga pasagdan, pasagdan ko lang ba puro sumhan ra na kinantaha dia. Muhunong ra na. Tan-aw ko di magid muhunong. Di gid muhunong. So ingon ana na siya. Ramong tigom-tigom ganita. Hantod nakaabot sa mga atong mga istorya, nakaabot sa daw magkanta. Wala mag isang karugan, maingon nga, maimperno ka mo, manganta mo. Pero, ang mga silingan ba ito, ang dito? Niya, bilibre ba sila sa ato? Kaya ano? First time pati nga litong, ang ilang lugar, napuno sa daghang kay mga sakyanan. Na silang nuna nga, kuyaw ni sila. Pero magduda sila nga, kung saan ni sila, born again? O, mga rocker. Mura man yung mga rocker. Kay ang gikanta. Sa mga niya? Kung sa ganitong gikanta, gawagaw. Sa ganitong gikanta. So, yun na mag-unap. So, abo, ito na nga. Ha? Oh, carpenters. Dugay na rin naman. Dugay rin ba na nangamatay ang carpenters? Ang kulang na lang ito, nga kanta kagapon, no? Yun ani na lang ang kulang. Two lovely flowers. One is red and the other is white. Ha? Na yun ani, abin ninyo, ang atong church na anad mo ani, pero kung panlitan dili bitaw na ako ni i-open diin ani susunod na tong meeting magdala na naog mga kwan ba magdala na nag mga kasi mga unsay tawag ninyo dano na pero susunod wala na may magdala ano man ako mag i-open di ba ako mag i-open. Now, ayaw lang ka-open, ayaw lang ka-open pamangkin. Ayaw lang ka-open kayo. Kaya, yun anak mo na ang pagiguma. Ang pagiguma, mangod, yun anak. Makorek siya. So, sa sunod, andam o kanta ka ng kantang yun sa Kristuano nga pagkanta. Maugin ay pinakadapes. Kay naarabay mga grupo karon nga basta mo kanta kag worldly dili ka makalangit na daybay pananglitan ug ang silingan di, ang ilang doktrina nga kung makanta kag worldly di ka moatog langit di maingnan kita nga di ni sila taga langit taga purgatorio na yung mga tawana. Muna nga, yun na siya. Abi ninyo, diligid sa yun magpastor, tinuod lang. Gingnan bitan ako sa pastor, gingging, kuga, diligid sa yun magpastor. Diligid sa yun. May yun man po siya nga, tinuod bitan pang, diligid na. Gingnan siya sa yun. Ano man kaya, ang pastor mong good. Mubitaw na ang gada doon sa pastor, baston. Pero doon ang purpose. Ang hait o ang kauit. Unsa gidala sa pastor? Hait o kauit. Ang kauit,
to save unya imo siyang ipabalik, imo siyang i-dadun sa right position. Pero katunag ganing hait mo ituslok, mumanto siyang sakit. Nausahira pa kay mas dagan ang hait kaysa kawit. Muna yun nga ako ginang ako nga di sa kay kung mag-istorya o daghang kayong kanang hait kay kanang tagsa-tagsa lang, hinahinay lang. Kinsa gusto nga pirmi hait. Kinsa gusto din nga pirmi lang kawit. Kanang kawit, pabor man na ninyo ang kawit. Kanang hait, pabor sa inyo, pero sakit. Ya, makanarabang hait o kawit, apil mangyapon ng pastoran na gakawitan sa word. Di man kay kamura, kay ako dayon, sa manikon niyong pagtuuday, di ko karniro sa Diyos. Karniro mo, karniro ko. O kung kamo gani, naik makawitan, apil po ko makawitan kay karniro man ko. Matugsokan mo, apil po ko katugsok. Ano man, karniro man sab ko. Na ang mga churches sa bagaron sultian ta mo lahi na ang mga churches karon lahi na, believe me, lahi na kaysa una. So ugma akong tiwason ang ako lang sang tanawon pag ayaw basta kay kini nga mensahe di ninyo ni malimtan compile mo na nga ugma ba mangimbitar mo mangimbitar. Anindog tantanan. Amen niya, sultian to mo. Sultian ta mo ba? Ato-ato lang ni. Ang uban ng mga host, basta na ilang mga bisita, pag-abot nila dili-dili sila sigurado ang sa ilang doktrina. Ilang dawaton ng doktrina kay ilang mga bisita. Tinurgi na siya. Naik doktrina nga medyo hiwit na. Kay bisita man nila, ilan lang awiran, ilang panon, pasagdan nila. Pero sa pasuro ka, dili. Dili. Pag ani nila ni, kini ato-ato lang rugar ni, kay mo man sab ni tinuon. Di man sab na ako isulti rugar nga, dautan nga pagkasulti. With love man sab ni unya, para ni sa inyong kayuan yapon sa ato tanan. Pag ani nila ni Bishop Ed o ni Brent, di man sila nag-una diri dito man sa Sambuanga. Ang iyang son-in-law, si Brent, dakang kay patik. Dakang kay patik. Dini. Galisod kung sa una ko pagsulti. Pero ang Ginoo gasulti sa ako nga, ga-impress nga, sulti, ayaw. Ako may palabi ha. Storya eh. Gabi-i namin nakita. Sabados, gabi-i. Mga alas, city media mo inana. Sila city media ang lasutso. Muro inana. Ako siyang iignan na. Is it okay that tomorrow morning when you preach in our church, you have to wear your long sleeves because we do not believe. We are against. Ako gin siyang iignan. Asta silang tulog, ignan ako. We are against tattoo. And I don't want you to spoil the mind of our young people. Kaya nga akong pagkan nga, basino niya, oh, mahimo na inoon sila nga model ba, nga okay ra di ay. Ako ignan, please. Tanawa og nag-init kayo, di ba? Tanawa dito sa kwan, og nag-t-shirt ba dito? Gipaningot og mayo. Gipaningot. Long sleeve tanan. Walay nakita nga tato.
Nebulog asa kan wala man day magdala og long sleeves. T-shirt ra. Short. Nebalon sa ilang ibuhat. Nangadto dito milakaw siya. Miadto sa mall kay duol ra man ang locks og ang mall nagpalit og long sleeves. See? Ang inyong pastor manggod. Dili kay ko gakataranta bisan pag unsa pay bation, unsa pay ilang unahuna, basta kay ako ang Ginoo mo importante. Ma inyo kay kong masabtan ngayon na ang buda kong kinaiya. Oh, maayo ba? Maayo. Maayo. Maayo gid nga nag-long sleeves siya. Ngayon na ako, in your country, tattoo is okay. But here, it's not okay. Because we believe that the Bible is telling about tattoo. The Bible is against tattoo. Dahil sa anak ko yung ilang mata. Pag-istorya na ko. Kahit kung dili po siya mong patuo, di man ako ipawali. Ako isang ingnan. No, you cannot stand. You cannot preach. If you will not wear long sleeves, ako ingnan. You cannot wear. Oh, you cannot preach if you will not wear long sleeves. Lakaw siya, uy, nagpalit. Nagpalit. So at least, mas ang akong feeling, maayo. Why? Why? Maayo ni para sa ato. Kay naarabat tay daghan mga yang people. Magwali siya, daghan kayong tato. O sa may, di ba nahi mo siyang model na to? Dili maayo. Una nga, para sa ako, mo bitaw ng kanunay ko gaingon nga, I don't care mga soko mo. Kay ingon ana akong prinsipyo, I don't care mga soko mo. Basta gani, maayo, ikahatag og maayo sa atong kinabuhi, I don't care og mga soko mo. Ngano man, kay kung mahadlok ta pagsulti sa unsay husto, kay basig unsay bation sa mga tao, ang dating ni ana mauni, we are not pleasers of God, but pleasers of men. Timanin na ninyo, your pastor is not pleasers of men, but pleasers of God. Ngani ako nalang nga ninyo usap karoon akong style sa pagwali. Nahinay. Akong tunan kay usahay, pero may namalangod sa gita. Ana, muna nga, kamusta? Muna nga, karoon ako nalang sa gita. Inana na siya. Eh, lahi manggir ka nun. Panlitan na yun. Kamu! Kanta-kanta mo kahapon. So, murag, bukat ra kayo sa Maminaw. Pero, gahapon, murag na inagkanta gahapon ba? Pero maoragod gahapon? Maoragod gahapon? Wala na ba kalainan na, di ba na? Maura man na. Kanang gisinggit o hinay? Ayaw ka mo pag, may na may balong ano? Natili ka mo kinanglan, nagkanta mong wordley. Kaya hindi ka na maayo. O, sabi ninyo mga anak, nanglan, hindi kita magkanta sa mga wordley. Kaya, dili maayo. Maura good na siya. Good. Wala ganay kalainan, maura na siya. Galing lang kay ang usag isinggit. Ganan ba mo nga isinggit? Ha? So, ingon ni Deacon Raul, Pastor, i-balance lang. I-balance. Okay. Yan na lang. Kamu na ingon. I-balance. Dili na kumusinggit o hinahinay lang. Be, kinsa tong di nagigkun ninyo pasinggiton? Patas ka mo. Katong di nagigkun ninyo pasinggiton. O katong pirmi, alam mo may. Ah? Grabe ka nwinting. Grabe ka nwinting. Okay, so, nalipay mo sa atong wali karamantaga? Sigurado, nalipay mo, ha? Okay.
So ang Dios maay kay sa tanan. Hallelujah. So atong kwaw na atong mga tithes and offering. Adiyot. Muhatag sa kalipay, diha sa giyo. Muhatag sa kalipay, diha sa giyo. Dagot ang Diyos, usaling kaniya. Sa kalipay ang kasi-kasi. Adlawa, kinsa ni tag-ianak? Kinsa tag-ianay? Himo ni nak? So, mga adlawa, excited ko magwali sa inyo, mga adlawa, ha? So, at least, nakadungog ko sa inyo, nakadungog ko sa inyo on sa inyong kwan. Na-bless ba mo sa wali ka ron? Okay. Salamat sa Diyos. Na-bless mo tungkol kaya na ko magsinggita? O na-bless mo tungod sa pulong? Tungod yun sa pulong. Okay. Okay, salamat sa Ginoo. Glory to Jesus. So, ugma, doon na kita'y buluaton, pangimbitar ka mo. Invite people. Doon ay panahon nga kitang tanan, doon na kita'y outing. Doon na kita'y sulwining imuon. Nakita yung panahon nga na may suluining na tayo itong buhaton. Tingali mo na ito. Di na madugay ato lang nang imoon. Matutag usaka lungsod, usaka barangay. Ang ato lang tuyo dito, atong ampuan sila. Kaya't mo saka-saka tagbalay, mo share gamay sa word, ampuan sila. Kunya magbuhi taog kanang kalinaw sa ilang kinabuhi. Yan ana. Na ito yung moon, aron mabisi kita. Mabisig kitag maayo. Amen. Mabisig kitag maayo. Importante na siya. Kaya no, duol na magod ang pagbalik po sa Ginoo. Kaya makita nato ang mga timailhan. Hallelujah. Glory to God. Glory to Jesus. Wala naman tingali. O mga adlaw, 6:30. Pandala mo mga bisita unya. Ang kuna mo yung mga anak na di makasabot sa Binisaya, dito sa second service sila pasimbaha, kay naaman dito, English ang atong service sa second service. Hangtod sa pagbalik sa Ginoo, English ang atong service din eh. Manaay ang Amerikano, mawalay Amerikano, mawalay Tagalog, ang atong preaching diri, ang atong service sa second service, English. Bisag walay Tagalog, bisag walay Amerikano, bahala diag pulos mga bulanon ang manimba. Amag in English kita, o bahala dili sila makasabot. Sala kay nganong ni simba sa second service. Muna nga, dito git sila mo simba sa first service. Gusto kag doon ay mix. Atong itry na to nga, ang sa buntag, Binisaya, sa second service, English, hangtod na amo nagsabot nami. Hangtod na yun. Hangtod ng mga tigulang, hangtod mo balik ang Ginoo. English gina siya nga itong second service. O niya, pagkahapon dayon, mix na lang dayon. Mix na lang dayon. Okay? So, ingon ni Ana. So, kung naamoy mga bisita ng mga Tagalog, dad-a sa second service. Dili pwede nga mag Tagalog-Tagalog, mag English-English, tungod sa usa ka tao, dua ka tao. Dili. Mauna nga kung gusto nila, paanaa sila sa second service. O payubalo na ito sa tanan, ang atong church sa DHLC sa New Zealand, doon na kami kanunay nga communication ni Deacon Van Cliff. O nga ni, di na madugay.
magsabot kami kay para dunay pag-ordain sa iya ingon nga pastor gyud nga kumay mo didto gyud sa New Zealand. Dito sa New Zealand nagsabot kami niana. So naipanahon mo ato inyong pastor sa New Zealand aron nga i-ordain ang atong deacon dito nga gadala na og mga tao. Gadala na og mga tao. So nananghid na sila sa ilang simbahan. Sa simbahan nga dito sila gaadto. Di man pud matawag yun nga mao ilang pastor kay ang tight ni Deacon Alvin, Deacon na Van Cleef. Wala man nila ihatag dito. Kay ang giilagi ni Deacon Van Cleef nga iyang pastor, ako mangi iyang pastor. Muna nga iyan na nang gipahibalo dito na mauna ako iyang pastor. Muna nga ang nahitabo sab karon na fulfill ang atong ngalan sa atong tigumanan. A Divine Healing Life Changing Church International Incorporated. Muna nga ako gayon pag-ampo nga natay simbahan sa Amerika. Muna pag-abot din ni Yuk-Yuk, ako gid siyang iampo, ako gid siyang istoryahan, magmantuman gid ni Juan Gion. Nga bahalag na magtrabaho siya sa hospital, ingon nga nurse. Pero ang akong pag-ampo nga mag-open gid siya sa church, sa ministry dito sa Amerika. Aron nga ang atong church, dili pod nga murag yung Iran na lang tama, murag tanaw nila, murag bukot-bukot ra ang pagtanaw sa mga tao sa atong ministry. Ug sultian ta mo, wala na'y nakaminos sa atong ministry. Ang ministry sa DHLC, dili na pakaminosan. Dili na. Muna'y labing tinuod. Dili na. Tungod kay nakita pod nila nga ang atong ministry, dili patay, dili nga nag-agwanta, dili nag-aginod, dili gibless kita pag-ayos sa Diyos. Amin ba, mga igsoon? O nang salamat sa Ginoo. Talay ko ang Diyos sa walay katapusan. So, pag-uli nila, mag-istorya ginmig maayo. Istoryahan gina ko silag maayo. Kung kikinanglan o patuon ko sa Ginoo, kung kikinanglan aron nga masugdan ang mong buluaton dito, atong buhaton, uban sa tabang sa Diyos. Aron nga ang Ginoo mapasidunggan o mahimaya ng Giyod kanunay. Amin ba mga igsoon? Amin. Nalantaw ba mo nga ang iyong pastor makabakasyon usap? Basta ba niyo makabakasyon sa ako bisag mga kwan lang? Nga, lahir ba niya akong bakasyon kay mura gyapon? Bisag magbakasyon, magwali ra gyapon. Muna nga, bakasyon para kang pastora gingging. Pero sa ako, dili matawag nga bakasyon kay di manggit ko komportable o di ko makawali. Maumagin na akong life. Di gid ko komportable kung di ko makawali. Muna nga bisan at sa pandemic, dili gid ko komportable na dili makawali. Muna nga salamat sa Ginoo ni Ana. Okay, panindog tantanan, aron makakaunta. Hallelujah, glory to God. Akong giyanyo si Elder Ayan sa pag-aridere daw pag-ampo para sa tanan na asa na tithes and offering o niya ang atong pagkaon, i-apil na dayon ang servisyo o mga adlawa, tanan na dayon pagtapos atong buluto. Pag-ampo ta. Diyos nga labing gamhanan, dalay kong ka Lord God sa walay katapusan. Dakang kang salamat Ginoong Diyos sa imong presensya nga nakiguban ka namo. Salamat kay sa imong mga mensahe nga imong gipaabot ka namo, O Lord God. Salamat kay sa imong alagad nga imong gigamit aron kami Ginoong Diyos magiyahan ug insakto, mamatuto ug maayo Ginoong Diyos unsa imong kabubuton para sa among kinabuhi. Salamat Ginoong Diyos nga ikaw pagdugang magapanalangin sa imong alagad, among pinalagang pastor, ubas tibok niyang pamilya, ikaw magapanalangin ang dihog sa balang Espiritu Santo dili basta-basta nga manglihok sa kinabuhi. Bisan pa Lord, salamat kay sa pagpanalangin mo sa matag-usa sa mga halad ikapulo nga gihatag sa imong katawhan. Lord, panalangini ang panagpamuhat sa mga kamot, panalangini ang tanan panudlan sa panimalay imo kaning pagapun-on og maayo Ginoong Dios nga magabusagak og maayo nga dili Lord God mapunggan, O Lord Jesus. Bisan pa Lord, salamat kay O Lord God sa mga kalanon nga among pagakanon karong kabuntagon pamainit. Ikaw magapanalangini makahatag dugang kusog kapis kay sa panglawas, panalangini mga kamot Lord God nga nagahikinil. Bisan pa Lord sa mga buluhaton o mga adlawa,
Ikaw, Ginoong Diyos, magpahiluna sa tanan, sa mga pagpangawit, sa pagdayag sa mga katawan, sa praise and worship, Lord God, sa mga pulong, Lord God, igawali sa mga alagad. Lord, ang dihok sa Balang Espiritu Santo, maglihok, maayo nining dapita. O Lord, bisan asa kami mo ato, Lord God, ang dihok, Lord, Ginoong Diyos, magapanglihok, labi na yun, Ginoong Diyos, imo kami, O Lord God, nagikumpel, Ginoong Diyos, nga mahimong soul winner gid Ginoong Dios aron ang imong balay tigumanan mapuno sa mga katawan nga magdahig diha kanimo. Dalay kong ka o Dios sa walay katapusan bisan palun sa buluhaton usab sa pagpanglimpyo diri sa church. Salamat gid kay sa kalipay Ginoong Dios nga pagabatioon sa matag usa sa pag-alagad nining imong balay tigumanan ug sa among pagpamauli ug taud-taud. Salamat sa proteksyon nimo nga nakiguban kanamo sa kanunay. Ikaw Lord among gidahig gimaya gipasidunggan ug gipasalamatan. Pinaay kang Kristo Jesus, anak sa buhi nga Dios. Amen ug amen. Amen. Kining nabay nak atdi daw pagkaon si mami ninyo dito nak. Naay makaon kaon diha. Nanabay pa tinapay. Namay tinapay. Naka makakaon nakakaon na ba to sila? Kay kana bitong mugawas siya. Kinanglan na siya mukaon. Kinanglan na siya mukaon. Wala nga usahay. Usahay ako maka kuan ko tungod mangod sa excitement sa akong pagwali ba mo nang usahay. Usahay di na kay nako makuan ang yan. Mo nang paliugat di kuno pagkaon na bay makaon dito na. Tana na tagaan. Apa. Thank you kayo. So, kining tabangi lang po ko ninyo. Kanang mabuntag bitaw diri sa Saturday, ma Sunday. Kay usahay good. Wa na magud mi di na mi panahon nga kawa na mi panahon sa pagluto ng anak kay. Yung anak magud so inana na lang pag naasa diya kung namoy mga kwan nga magpagkaon pagkwan lang sa mga pagkaon. Okay? Okay ba mga isa? Kung sa'yo makaon-kaon diya, kaon yun. Ha? Amen? Okay, glory to God. Atong awiton ang Our Father word. Our Father who gawato na to ang makabubuhong na kadaugan, kauswagan, kalinaw, kalipay, wisdom, knowledge, peace, joy, overflowing blessing, multiplication, fruitfulness, great favor from God. Joy and peace, good health, long life. Gawato na to kining tanan, pinagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. In the mighty name of Jesus! Tanang mga katawan sa Diyos, musinggit sa makusog nga.